Tag 250 man na eh. 250 ang kilo. Oh, Ano sa naman na di maklaro? Sinto. Lucy. Ano sa naman na to? Kasi naman yung kapaan niya. Kita na, no? Sinto 12. Apit lang. Pila na? Tulog ka sa ako. Ano man ang ipagaling ibigla man? Kita man. Baligja. Baligja ang bugas. Birhanam. Sinto 12. Tulog ka sa ako. At ito pa may pagkatuloy na? Operation galing na po to guys. Pagaling na po to guys. Operation galing. Ma, mag-hi ka sa akong vlog, ma. Ma, mag-hi ka. Hi, guys. Anak ko pa ako, mama. Uliwat akong ilong. Aray. Lah, matumbalaan. Ano? 115. Ito, gabiha, eh. 115, tulog yapon ka sa ako. Punta ka na to. 73, duha ka sa ako. 112, 115 plus 73. 300 kilo. 300 kilo. Unsay pizza ron? Dos? Dos. Pizza. Dos. Oh. Wait lang. Sudan guys, ang 8 kasako. Ang tahop isa kasako og tunga. Nga ang bugas 4 kasako ang bugas. Ang binlo. Ha? Good. Naara guys ang bugas guys. 4 kasako ang bugas. Yang tahop sa kasakog tunga. Yan na po'y paralawg sa manok guys. Amon ihatag sa customer binlod.
Para laog sa hinangkan. Amo na siyang ihatag sa customer. So, maura to guys. Thank you for watching. Bye.